Usa mga nangita og linahi nga klase sa adventure atong sudlon mga kapuso kining gitawag nga Demo Tunnel. Busa mga kapuso ato kining sayran pinaagi ni ining report. Susama sa usa ka minero ang imong masinati dinhi sa Bukirang Bahin sa Barangay Linutod, lungsod sa Argao. Gitawag nila kinig Demo Tunnel. Nga nahimutang sud rasab sa usa ka mountain resort. Matod sa anak sa usa sa mga tag-iya sa property nga ilang gipili kining maong konsepto kay usaman ka minero ang iyang amahan. Buot sa tag-iya nga ma-experience usab sa uban kung unsa ang kinabuhi sa usa ka minero. Kung giunsa ang kanang tinuod nga minahan sa carbon, maupod gyud na siya ang process diha. And always na siya gina-maintain, just like sa tinuod nga carbon. Sa entrance fee nga 30 pesos, mamahimo ka nang musod sa maong tunnel o gadunay additional nga 80 pesos kung gusto nimong naka-full gear. Gisiguro gyud nga lig-on ang pagkahimo niini kay gisunod ang iyang porma sa tinuod nga tunnel sa minahan. Lapukon nga yuta ang musugat kanimo sa tunga-tungang bahin. Aduna pay mga lawa-lawa o mga mushrooms. Hilabihan kang ngit-ngit usab sa ilawom ug usahay maglisod ka sa pagtikang bisan og adunay flashlight. Ang tunnel adunay giladmon nga 75 katiil ug may gilapdon nga kahalos 500 katiil. Ug ang labing challenging sa tanan mao ang pagkatkat niining pasaka nga bahin sa tunnel. Human sa imong pagsaka, makalusot ka na sa may entrance nga bahin sa resort. Nalingaw ra usab ang mga misuway pagsud sa Demo Tunnel sama na lang ining usa ka langyaw. Uban ni Lian Singkulan ug Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.